everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Giog ka yun sa tao ang tanang butang din sa kwarto. Klaro kaayo nga may gipangita siya. Doon na siya koneksyon ni Layla. Usa man ang naasasawag? Pistola ka na. Ang pistola ka na sa lalaki nga bidagan. Karon, may armas na ko. Pahuway mo na tayo sa bahay. Iparkin ng tarong atong motor, ha? Ganong miabot na si Salome dito. Pero nga nang nangutaan naman siya na ako kung kinsa si Salome. Ako ba ka nang isulti ni Boss Ima, no? Pero, dili mahimo. Patay jugo kung mahibaw si Boss Iman nga buhi si Salome. Pero, nga lagi nangutaan naman siya na ako kung kinsa si Salome. Ayaw pagdagan. Kinsa si Salome. Tubag ako. Kinsa ka. O kinsa ka na si Salome. Dili yung mahimo nga mahibaw ini si Boss Iman. Go. Kumusta ang inyong lakaw? Oh. Usa man ang agtang mo? May hubag man na? Nangukay ko sa aparador ni Layla, boss. Unya, natagakan kong kinulit nga kahoy gikan sa ibabaw. Nakitaan ba di mo ang kwarta? Wa, boss. Pero, mula ka balik karon. Basin to akin itaguis sa bahay ni Dario. Pangitaag yun ang mong kwarta, Puldo. Unsa man itong gisulti ni Lola Nini? May nahinumduman siya sa kagabi ni anak. Ay, nahinomdom na ko. O sa kagabi ni anak. Gabi na kayo na uli si Layla. Nagdali siya. Nagdagan. Unya, misod siya sa iyang kwarto. O tadyang ako kining gasose. Naglago mo sa sod. May gibuhat si Layla din sa iyang kwarto. Klaro kayo. Ug dili siya gustong mahibaw-an kini siyang apuhan. Naibaw ko nga way ilaga nga nakasod siya kwarto. Kaya ako kining gisose. Pero gaparador. Nausab ang porma. Mao ba? May gibuhat siya sa sod sa iyang kwarto. Ngayang gitago ka na ko. Mao ba, Lola? Og sukadan to. Wa siya mo gawa sa bahay og usa ka semana. Mi absent na siya sa trabaho. Kanang aparador. Kinalang ako ka na mairog. Ay, ma'am! Ay, ma'am! May armas ka! Nabiyaan kini sa lalaki nga may anhi din eh. Nga numisa ka magka din eh. May patrol ka nga nagpahingo din, ma'am. Ay, kuwahunong sa unahan. Usa! Pamiya ka din, ma'am. Tabagi kong irog ini aparador. Dali! Aha! Oh! Yeah!
May buslot ang bumbong luyo sa aparador. Ay, hala! Ay, usa man ang busluta! Ay, Gituyo kini sa pagbuslot. Oh, may ito mga bag sa sud sa buslot. Tabangi ko. Ato kining hulbuton. Ni ana, nahulpot na. Dali, mamiya na kita din eh. Sa luyo kita mo agi. Unsao man nila ko. Natagak man akong armas sa bahay ni Layla. Dili sa mahimo nga mahibaw si boss ini. Nakaw ta pulo. Oh, Yang ano lang tungog pa magadiya. gusto kong magdaglayang armas. Madam kay armas. Gusto kong duha. Pagkuhan sa tangalan sa mga armas. Sige. O ganda bang motor ha? Kaya manglakaw ta karon. Ay, ma'am, ay unsa man kay strod anang bag na ito? Unya na nato na ablihan sa tubangan ni Lula Nini. Ay, kulbaan, masataan na, uy. Ay, dili ka ha. Pugot ang gisod, ata. Nanimaho na unta ng patay kung putol pa nga o ang sud ni ana. Kinahanglan makitaan ko siya pag-usaba. Ay, kinsa man, Ma'am Dorena. Ang tag-iya ining armas nga nabuhian sa lalaki nga akong gikadumog. Kasi dumog kang lalaki, ma'am. Iyaw ta ko pusilon. May nalang gini kinakabitbit kog bato ug naigo ko siya sa o. Ay, kinsa magkalintawahan na, ma'am, no? Ganong, ay, sa man ang iyang isang pitli mo. Ako raw niya ka na mahibawan. Tungod kay pangitaon ko gyud siya. Ug mohangyo lang ko nimo, Noy Loloy. Ay, Ayaw sulti si Joseph sa mga nahitabo karon. Lola? Dorina. Nahinumdum ka ba ining itom nga bag, Lola? Dito ni namo makuha sa luyo sa aparador. Ug may buslot ang bumbong sa luyo sa aparador. Double wall kini. Mao nga dili kini makita sa pikas. Ito mga bag. Oh. Nahinumdum ka ba o nakakita ka ni ining maong bag? Ay, ako mahinom-dom ni Aga. Karoon pa ko makakita ng maong bag. Hinumdumi og maayo, Lola. Basin ko nakakita na ka o gibitbit kini ni Layla. Ay, wag ko sukat makakita niya ng maong bag. O sabay sood ni Ana. Ato kini mahibaw-an karon. Uy, ginoo ko. Pagkadagan niya ng kwata, ha? Mauna ang kitaguan sa imong apo. Maudi ay. Usay maudi ay. Maudi ay nga gisaka og duha ka tawo ang inyong bahay. Kay may gitaguan gyud ay ang imong apo. Lola, Kadagan na nagkwata, ha? Mo tingali ka na ginugdaan gawao na mo trabaho sa club si Layla. Gikan sa dugo ka na maong kwarta, Dorina. o kining kwarta ang nakaingon kun nganong gipatay ang imong apo. Layla. Ayo pagilak, Lola. Sulbaron ko kini maong problema. Usa lang katawo ang kinahanglan ako maguntan. Kinsa man. Ang lalaki nga misampit ka na akong Salome. Unsa? boss, di ami karon sa bar nga gitrabuan, Layla. Sa may mong plan. Si Dario, ang iyang higala og uyab-uyab. Nakasiguro ko nga nahibaw kini kung hain ang kwarta. Mo nga niya una mi mo standby sa bar, boss. Sige. I-update lang ko diya kanunay sa inyong lakaw. Dili mahimo nga usikan ng mga kwarta puldong. Kay kinabuhi sa importanteng tao para nako ang bayad ni ini.
Nahibaw ka, boss. Ako gining pangitaon. Sige. Bye, boss. Huh. Sige. Pag-amping mo. Kinahanglan kita ang una magkabantay kung muso din si Dario. May laing tao ka nga kinahanglang ikahibamat, Dorina. Ha? Gisultihan ko na ikaw. Nga doon ay tulo kahigala si Layla. Og mausap kini ang iyang gikalalis. Bahin sa bata o kwarta. Ang akong nailhan lang. Kasi Dario ra. Kay mao kini ang uyab sa akong apo. Ha? Og mao kini ang mukuha ni Layla sa bar kung mo pauli na siya. Kung mao ka na, Lola, posible nga mo balik sa maong bar ka ng Dario. Oo. Tungod kay mao kini ang ilang abutanan. Salamat, Lola. Pangitaon ko ka ng Dario. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!